Matahom mga kabuntagon, mga kapaglaom. Atong hisgutan ining adlaw, Abril 29, mao ang atong morning devotional nga naguluhan. Kanusa magsugod ang adlaw nga igpapahulay part 2. Part 2 nando sa miagi. O ang ato ang teksto makita sa Deuteronomio 16 versikulo 6 nga nagingon. Kundili sa dapit nga pagapilion ni Jehova nga imong Dios, aron pagapuy-an sa iyang ngalan, magahalad ka sa Pasko sa hapon sa pagkatunod sa adlaw. Ngano man ang Dios sulod sa napulo ka tuig, nagtugot sa iyang katawhan sa pagkinabuhi sa sayop sa panahon sa pagsugod sa igpapahulay. Wala ko mahibalo. Apan nahibalo ko nga ang iyang gitugutan tingali kana nagsulti kanato og unsa kabutang bahin kaniya. Kinahanglan atong hibaluan nga dili tanang mga Adventista nagtuo nga si Bates husto sa iyang 6 PM mga pangatarungan. Ang uban nagtuo sa pagsubang sa adlaw ug ang uban sa pagsalop ug ang uban sa tungang gabii. Sa 1854 ang isyu nagdugang kagubot. Sa pagkagi nga si James White nahadlok sa pagkabahin-bahin, gawaskon ang pangutana, masulbad pinaagi sa maayong pagpamatuod. Namahayag si James nga dili gayud siya hingpit na tagbaw bahin sa kining 6 PM nga panahon ug ang mga Sabbatarians. Wala gayud makasusi niini sa hingpit pinaagi sa pagtuon sa Biblia. Sa ulahi, namahayag siya nga ang gahi nga baruganan ni Bates sa maong pangutana ug sa pagrespeto sa iyang katuigan ug sa iyang Diosnong pagkinabuhi, sa walay duha-duha mao ang mga katarungan nga sila wala dayon makasusi bahin ini nga isyu gikan sa Biblia. Sa ingon katin-aw sa ubang mga punto sa ting-init sa 1855, gihangyo ni James White ang batanong John Nevins Andrews sa iyang pag-andam sa pagtuon sa mao nga topiko gikan sa Biblia. Si Andrew mao ang tukma nga tawo alang niini nga buluhaton. Nagsugod siya sa iyang pagtuon nga adunay usa ka pagpanimalos. Ingon nga usa ka lig-ong nagtuo sa 6 PM sa pagsugod sa igpapahulay. Nakurat si Andros sa iyang nakaplagan. Una, magahalad ka sa Pasko sa hapon sa pagkatunod sa adlaw. Diya sa Deuteronomio 16:6. Ikaduha, ang kalag nga makahikap ni ana mamahugaw hangtod sa hapon ug sa pag matunod na ang adlaw mamahinlo siya. Levitico 22 versikulo 6 ug 7. Ug ang ikatulo, sa pagkasawom-som sa pagsalop na sa adlaw, ilang gipanagdala ngadto kaniya ang tanang mga masakiton. Marcos 1 versikulo 32. Nagpundok ang mga teksto sa pagsuta ni Andros sa biblical nga ebidensya bahin sa kahulugan sa hapon. Ang iyang mga konklusyon, una, walay gihatag ang Biblia nga ebidensya bahin sa 6 PM nga panahon. Ug ang ikaduha nga ang Biblia pinaagi sa daghang yano ug tin-aw nga mga pahayag nagpabarog sa kamatuoran nga ang hapon mao ang pagsalop o pagtunod sa adlaw. Iyang gihatag kini nga ang mga konklusyon sa usa ka kinatibukan nga tigom sa mga Sabbatarians niadtong November 17, 1855 ug may balhin sila ngadto sa pagpahiuyo niini nga ang bag-ong kahayag sa Biblia, Ginoo, tabangi kami sa pagbaton sa bukas nga panghuna-una bisan kon kami nagtuo nga nahibalo sa kamatuoran. Mga mag-ampo ta, mga kapaglaom. Amahan nga langit nun, dili may matagbaw sa
sangpit ug pagtuon sa imong balaang kasulatan. Sa matag adlaw, Amahan, kami naningkamot sa pagduol diha kanimo. Tabangi kami o Dios sa tanan namo nga mga buluhaton, ilabi na gyud sa amo ang pagpangalagad. Dugangi ang among pagtuo, lakip ang tanang mga kaigsuonan, mga kapaglaom nga nagapaminaw ug nagasubaybay nining maong sibya nga ang balaang espiritu, ang kalinaw ug ang kalipay manaa kanila. Salamat Ginoo sa imong pag-uban kanamo nining adlaw ug kini among akong ginatugyan ginasalig di alamang ni Ginoong Hesus nga mga luwas. Amen.